One, two, three, four, five. Check. Hey, check. Okay, kabalo na mo among setup nasa office so wala sa sponsor karon na. Pangkuan lang ni. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa Laing Edition sa atong podcast, sa atong YouTube channel, Spotify, kauban of course, Konsehal Bernie Bitok, kauban si my photographer si Juanito. Yo, what's up? Og syempre ang among gwapa sa opisina, si Sam, apelido Paina, so si Sam Paina. Andi ka relate unsay Sam Paina, lain wala na dinuguan. Alright. Nag-shoot mi karon medyo hapon na. Hapon na ba? Oh yeah. So what's up guys? Mayong Hello. salamat. Sa mga ating paminaw tisunod na mo sa podcast, i-PM ko para i-shoutout mo. Mo din ako na-learn karon sa YouTube o sa Spotify nga mga subscribers. Mo daw niya nga ng mga talagang mga die-hard followers ni sila. Kanag yung willing nga mo tiwason ang video, tiwason ang podcast mo ni sila. Kung tanaw nimo ang retention, pinariti. Tanaw nimo ang retention sa pila ka minutes sila maminaw kaning nasa podcast o sa YouTube, mas longer sila maminaw sa tuwa. So mo ni ang mga die hard. So that's why kung mugawas na to akong merch na mga t-shirt, sila dapat atong i-priority. Kaning mga nasa YouTube o nasa Spotify. Kailan ko mas die hard good ang Spotify. Siyempre wala ba yung video? Wala yung video, yeah. So pwede Spotify. So magbuhat man ta og manghatag mi sa inyo kamo nga man naminaw diya. I-shout out lang ninyo para i-shout out mo sunod. Name your price daw. Salamat sa inyo ha. Salamat sa inyong pagsunod. Ang Facebook magulog TikTok na uso na ang mga shorter versions gyud. Kibali sa lagto na ba istorya ang nasa Facebook or TikTok mga medyo tapulan. Bumitaw ang mga movies, di ba? Bumitaw wala na ako ng TikTok o Facebook. Actually. Nauso din mga reels, mga na. So, mga kadyot talaga kayo ba? Kaya ang tao, swipe. So, bumitaw ang mga movies now, nalay mga clips lang. Tapos, just in case lang, kung na-catch ni mo attention, kung naganahan ka, then imong i-search ang movie. Ano, di ba? Pero po sa itong podcast, ang atong ginakuan is ang highlights. Okay, kung just in case ganahan yun mo sa topic, musunod mo sa YouTube o kuan. Kaya sa Facebook, ang retention, dali ragi gayo. Naragid sa mga 1 minute o 2 minutes. Makita gana ako sa Facebook, 3 seconds. Mga lalat, 5 seconds, 10 seconds. So, mo nang sa Reels na lang, tapos ang uban, ang entire mga episode nato nagyud sa YouTube or nasa Spotify. Again, salamat sa pero mga kuan. Pero mas dagan, ang YouTube or ang Spotify? Sa mo sa YouTube. Mag-almost 21,000 subscribers naman ko. Pero kung sa kuan lang ba, sa listener or viewers? YouTube. Yeah. Siyempre, I'm sure ang uban ay may ubang nga nabaguhan na sa content kay siyempre from grabbing a comedy sa una puros mga kiko tanan. Tapos nawala pa itong mga climb na mga vlogs. Okay, sige man tao content sa una. Kato ganing climb Miko na beto. Di ba nga climb atong stats na wala naman sa minag-climb. So karon na pud nga city councilor na taog niabot na pud ta sa edad nga 40. Yes. Oo. Kana bang it's about time ba nga kana bitang okay ra ko sa kanang nga nila nga kanang yung followers or views. Pero ang atong content naman kuno is kanang medyo dulot, medyo nanay medyo nanay katuturan ba? Nanay sense. Or nilikay lang ko nga ignon og gore na gyud. Pero but seriously kana bitong it's about time nga ang atong video. Do nagya pa nang funny din wala ang mga katawan but real stuff na tinud-unay nang gakay tabo. Kaya din the day bisag kung saan nako og kung sa lugar mong gusto ka ng mga content nilang kaning mga bayot karon kaning sila nilang Telma kaning mo may nauso karon ng mga ana di naman ginimo nimo market di ba ang ilang panahon sa imo papa namang gyud karon or uncle na kanamo di ba unsay panahon nimo sa Sam sugar daddy so di ba so well at least karon mo bitong kita nag-uban na karon kaya at least medyo layo atong mga age gap so at least
tama. Pila edad mo? 28 anyos. Or at least doon na sa 30. Na mawala sa kalendaryo. Hapit na. Ikaw, mid-30s. Dili pa na po ko sa 32. Early 30s may ka. Ako ang early 40s, di ba? So at least mga 10 years ang gap na. So at least, pero nalagay punta sa mga adulting na punta kay medyo kayo na bita para sa mga bills. Wow. Actually. Ikaw ba sa balay? Yes, Ikaw, Sam? yes man. Jupan gid ang mga anak kay para pag maglaag ta walay check ka. Para walay palag. Para walay palag. Jupa. So technically ang percentage sa imong sweldo na mo padulong na gid sa kuan. Oo na ano. O say pinakadako nga percent mo padulong. Sa ako ag yung kuan. Sa bayo. Kay house ng bayo. Wala bayo. Bayo. Gasto gid kay mababae man. Lagi. Wait, sa sweldo nimo ang kadako sa kuan sa imong kaugalingon. Yes. Ay pila man ang allowance diha. Nahunaon lang biyan nimo ang allowance So ang lapangan imo na ang kuan, tubig kuryente. Dili pod. Makahatag lang pero dili ako atanan. Dili pa ang full. Kay daghan man mi sa balay. Mo sa ni nakalami. Internet na daw ya. Internet. Kaya ko rasad. Yung ba, yung percentage yung sweldo karon bro? Naman tanan sa kwan sa muara. Sa? Gatag ko sa syempre kay nakipuyo raman ko, di ba? So gatag yeah, ko may nakuno na lagi ko karon nga makipuyo na lang pugha ko ba para Di pero online. Si Juan do kay nakipuyo lang siya. So hi. Dili. Wala naman ko yung balay. Kaya ko lang kanang gatag lang ko kung na extra or maghatag ko gamay pang bugas, mag-grocery gamay pero dili siya kanang na percentage yun. Dili gini nga kani automatic ang kuryente imo. Dili. Ang tubig imo or sa kasakong bugas imo. Na kato sa kasakong bugas na para sa tanan. Support. Kidagan mo kayo sa kamusan no sagol sad mo no? Sagol man. Lot pila mi dia mga upat ka family, 5. Upat ka pamilya. Kamo pila mo ka buk? Daghan. Mga kay tuloy ba mi kay magsuon niya na minyo na ba sila. Ay dati gyud po nakipuyo ang akong ate lang ang wala pero ang mga bata naas balay. Kitabaho man sila duha akong ate iyang bana. So diyan nabilin. So amo nang magtunga-tunga. Correct. Magdawat na lang katag borders mino para naputay katunga sa kwa. Pwede rasad. Nabay bakante nga. Alam mo last week lang bro, mo giskwala na mo bay. Pila mo gidatong kay siyempre bay. Kala mo kanidili rin ako ni masulti sa podcast bay kan personal gyud kay wa. Kay di kana ko ni makon. Nalam ko tayo mentality nga once politician ka, you have everything na. Ano ba yan ba? Tapos di mo na masulti sa mga tao nga wala, di mo na masulti. Muna ako nakita lang nga difference. So if you're a politician, maulo na sa ka mangutang sa friends. Kaya mo ka, counselor nang utang. Correct. Di ba? So, lisod. So, among eskwela, di lang kabalo. Ako lang i-clear. Be. Akong wife naman sila. Katong sa ABS ko o politician na ko karon. Asa mas dako na kog income. Kung sweldo lang sa basan dili wala pilang hosting. Mas dako bang ABS o mas dako ang mas dako di gyud panong ABS ben. Unsa mga racket katong mga sa uban no tong mga talent fee no? Sponsor. Radio. Mga radio ads tama kay diri manggod kay fix ramang ko ta wala namang ko yung mga tama de kay sa una mga for example si Bear Brand so na siya 1 month nga promo so additional na so dako gyapon ko dito sa dayon Hello Bear Brand baka naman so karon late na yun mga matay hangusan na gigayo ba so nang among giskwala ba yung expenses ba akong gusto ibutang na ko among mga expenses tapos unsay pwede i-give up. So nalista na ko tanan. Dat walay pwede i-give up. Una balay. Oo, correct. Wala namang ko'y balay sa bugo kay nana may nag-take over naman ang imong igsuon. Nay nabilin to programa nagyud kaayo. So dili pwede. Adirita sa kwan bi internet di sad pwede. Kaya wala man. Sakyanan lis. Amo mo na huna ang sakyanan manggod. Grabe na nag-sentimental value kay kanamong sakyanan. Grabe na nagpinagdaanan na among sakyanan. Supposed to be ko wala lang nag-pandemic, naimpas na gitana na. Pero kiniabot lagi ang pandemic, di ba? So na-reload na sad ang remaining, nadungagan na sad ang extension.
Tapos pila na kayo? 7 years na ba na? 7 years. Mo pa na, mo nang sa OIC. Kaya money dire. Di na ito masulti ng mga taga-OIC nga sige balik-balik. May nalang galing kay Co-op. Kay kung kuan pag bitaw na. Kung bangko no. Sunod lahi na nga topic sa podcast ba nga. I mean, how to be ka ng practical bitaw kung asag yung mag. Anyway, so dili magsilbi ba yung sakyan? Mismo sa kay sakyan na ng kunsiyan. Alam magmotor ni. Makatipid yung kung magmotor. Motor na lang mo, fight mo kwan. O kung palit sa may gamay nga sakyanan, pero mo down gyap kung kamo. Kay imagine ni mo ang dako akong sakyanan. Nila ako lang isulti Kanila lang sa ako isulti. Sa gasolina lang bay. Mo monthly mi og 20 to 25,000. Gas lang na. Kaya man kaayo. Gas. Ano na nakadako? Number 1 dako akong sakyanan. Ang anin ni siya. Kung imong sakyanan SUV, mas tipid siya kung perminti long distance imong biyahe. But if naka sa syudad niya, traffic, stop, go, medyo dako man ang makina. So mas dali ang mo nang mas practical kung gamay imong auto. Mo nang depende. Pero kung nilagyo ay sad, mas makatipid yung kay mas paspas ka, mas high speed, tapos gamay imong kaon tungod kay mula na ang SUV, preble, gusto kang palit ka ng kanang Land Cruiser. Kanang Land Cruiser, lami igay na siya kung lagyo kay ma-feel mo ang lami ang ride, lami ang dagan. Pero bay, kung diri ka sa syudad, traffic, stop, go, dako kay nagkaon sa gasolina, bay. Tapos karon ang nahitabo sa mo kay tungod sa traffic, ang ako mga anak, nasa uptown nag-eskwela, so ako nasa City Hall. So ihatod mga bata, traffic, mulos ko City Hall, tapos kuhaon na po ang mga bata, tapos, ang baras-baras ba? Lagi no, kay, syempre. So, imagine ninyo, nabi uban, nakainaw na gugo, 20,000-25,000, nabi uban ron auto, nga brand new, na mo monthly rag 13,000. Tama sa barato pa ang gasolina. Di nakaunaw na sa pero lisap sa kesa mong kadagan, nagmubalik sa gamay kayo. Tapos nanay, sentimental value akong sakyanan ba? Correct. Duwagan na lang ni Duwagan na sa squad. Pero kung na sa kung makatipid ba ko kung just in case. So, pwede lang pong motor. Butangan mo sa motor. Ha? Madugan. Mo gilagay. So, at the end of the day, pag dili makaya sa grabing issue, dungagan yun ang income. Ang problema na sa karon kay kung politician ka, medyo daghan kayo alanganin basta negosyo. Lisod siya kay machismis nyo, kalit ka na mo parking bagong ban, di ay nangurakot ang konsyal. Daghang nakaukaw. Nay nakaukaw na sa niyo kay kwan. Labi na kung imong bagong gipambirahan mga dinagko ng mga kumpanya. Kaigno din ka nga mo na nabahiran na po si kwan. Anyway, so moto nga tanan akong lista bay. Walay pwede nga i-give up. Maybe ang balay lang akong ipabalin sa pag-ibig. Mas mugamay, mas mutaas, tadili kay ka pressure kay ang bangko bay mubatal ka og 3 months. Embargo na. Di na ka pwede mo bayad og isa ka bulan lang. Okay. So, ang kuryente na mo, gusto mo makabalo sa kuryente. Pila. Nagproblema bitaw ko karon kay nagbalik na sa online, gino ko mo man arang-arang na lang galing na. Pila ta karon bi 18? Pila lower? Ha? Lipay na ko, happy na akong asawa na. Okay. Nasa'y 12,000 na reduce na. Electric bill lang na 12,000. Pero saan man ka ng isa ka bulan na siya? Sa kabulan. Huy. Wala yung mga arrears. Ano pa yung arrears? Wala na. Wala na yung arrears? Gibayaran na? Gipakuratan ko sa akong asawa ba? Gibayaran niya wala yung arrears. Di na sure kung magbalay ba? Which is, kabalo ka, muna tinod ba? Muna matingala ka, nga sa una bitaw lamong ka boarding house ra ka, maigo raman tong gamay nga sweldo. Pag ma-increase ang sweldo, budak ko naman sa di mong pangarap ba, mag-aircon naman sa ka. Kala yung mga needs, yung mga needs. Mo bitaw na-inspire ko atong interview ni kang Ramon Ang ba to? Nga, kuan lang daw ka dapat, sa to pag English ba? Minimalist. Kanang means, is ito? Live within your means.
Live within your means. Oh. Magpuyo daw ka basta na kay menstruation. Ano yun akong means nga lalaki, means. Oy! Pasabot niya to daw nga, kung pila ra gyud daw imo ang income, dapat diargi imong kinabuhi. Igo lang nimo. Sus pag naigo ko ato bay nangingog ko layo argi kay sa ako. Na. Basta kapila na good mi mga pila na mi ka days karon sige lag noodles, pansit kanto. Kaya, usay na invite ba na invitation para itong event na to. Kita mo sa kagwapa kong asawa. Naka-evening gown. Correct. Ay, pretty. Gadwal, wala kay ko nagpusog daghan. Panalagsa na yung mag-gown si Ma'am Ling. Talagsara na may tabo nga nakapa-makeup. Ay, sus, grabe. Gibastos yun na mo ang gown. Pero, wala kay ko nagpusog daghan, Piki. People mo yun, siyempre imong gipangutangan mo yun, nasad nga, grabe bay. Nakakot antay ta, bisag utang, di mabayaran. Di ba, mo man ang worst. Para sa inyo, di ba? For example, bay, kung naman kita yung mga taong gipangutangan, di ba? What if kung gi-invite tag dinner, talami kay ang food, di na-picture ka? Dili ba ikaw nang, di ba? Nakikaon lang ka. Oh, para nang nayo sa kabayad nga naghinambog siya mga nails. Nag-stories ka. Magaling kay walay mo PM din nga. Hoy, gi-block na ako. Girlfriend man daw. Hi! Mo na tip na inyo nakuha ka sa. Man daw siya. Why? Ayaw ni. Di ba? Tinuna ba yung paano? Lisod. Actually, mo na pag kanan ako ba tay lisura ba masya gani ako makatingala kay kato way before atong time pa sa gay ni ba itong sa inyo pa kung balay nag-duty dili ba na nakadako income lagi pila ra bitaw man na survive ko ato lagi no survive kay ko ato ba promise dili na nakadako sweldo pero pila to 15 lang sa bulan to 15 10 mura 10 mil ra. Then, nana ko family adto, nana si Mako adto, pero nganong survive kay ko adto ba, promise di ko katugod adto. Karong gipandak-an na. Karon grabe na niya. Maglisod mo sa patugatas. Ay no. I will tell you tama ning story. Ang basyan po daw ba nga lisod kayo ang kahimtang. Kung ang level daw sa mga farmers, mga mag-uuma, kung galisod na galing sila. Domino effect, lisod yun tanan. Kay, remember, nag-meeting ko kagahapon, hosting na ako for Dibo. Kakailan naman gani, katong panahon nga Dibo sa iyahang magulang, grabe ka abunda ang harvest. Girigaluhan lagi og brand new nga jeep na car. Brand new, ihatag. Motore gusto, brand new ang ihatag. Tabunda. Nagsobra ang nabahaw ang mga litson kaysa sobra. Grabe ang harvest. Karon ba magdibo na iyahang sister? Kaduang anak? Di lang ako ni mention pero kami ni Mrs. na maging may mga utang, mga 6 digit magini. Dako nagigyan ng 6 digit. Hangak pa ng 6 digit ba? Pero ni gamay ba itong kagabi? Kay ila daw utang 8 million. Uy! Ni gamay akong utang. Uy! Kay gamay ra ba? Uy, kung kagamay ra ba na itong utang ng mga 100,000? Na mga iba na balaka kay Pitos kay 8 million. Kuando ba? Failure daw halos tungod sa weather. Ano ba? Usasad sa factor. Sample, pila ka hectares na kuan. Medyo hinay ang kuan. Grabe daw ka Pitos. Munang karon ng kuan nila, munang siguro domino effect karon. Mahal pa yung bugas. Correct. Gasolina ron. Correct. Pasta lagi. Pero balang mahal tanan basta kay bag-o ang manicure. Thank you so much to my cousin. Ano man dayon? Earth praman Ginoo. Earth lagi Ginoo. Tamay lagi ibutan ni mo ni post itong earthing ni #earthing ni #ayaw ko singla. Uy, thank you man. Thank you baya. Di ba? Ikaw na shoutout na sa Facebook. Shoutout na. Nasa tanang istorya sa tanang mga pa-vlogger. For the sponsorship man na kay ano man. Panginabuhi. Naka-react yung ko anong nai-post dito nga we don't support vlogger. Di lang ko kabalo. Isingit ko lang ni Gamay para ano lang. Di lang ko kabalo kung feeling na ako baka giilad siya, baka nakipag ano siya
baka feel na ko, basin neto baka siyang cafe, nakikaon, nag-video, tahaya pa din siya nagsulti nga, libre ni mong kay vlogger ko. Kana noon, murag ilad na ako, dili ko na sa dana. Ay, isa sa ako na, murag nabantayan, basin lang ha. Dagan kayo vlogger nga mga wannabe ba? Lagi. Kahit ano, sobrang pila mo ka followers din. Lagi. Mga wannabe or baka na-pissed siya, naglagot siya sa grabe yung offer. Pagtanong niya, 2.5 ang followers? Tayo nga na ka, magpalibre. Basin, na-pissed lang siya. Dagan na kayo ba, pero posible. Pero yung mga post kay balag, sikat pa kayo mga... lagi mo galing. Medyo, ang ako lang, dito ko medyo nabikil sa word nga, instead na mag-take advantage mo, kajut lang. It's dili man, again, actually kung for example, 1 million followers na, tapos nagkuhan siya, naka-advantage man po ka kay niabot, ni-reach ka sa kuhan, but maybe, confident siya ang product, confident siya nga, di na ako kailangan ng kuhan. Pero ang kuhan lang, hindi siya simply say no. Kung na hindi pwede siya mo, ma'am, pwede may mag-kuhan, ay, sorry kaayo kay, wala may budget. Or pwede ka mag-counter offer. Ang amo rin mahatag kay kuhan rin yun. Free food, o isa lang ka iced tea. Ano lang din, take it or leave it. Kung dili siya ganan sa system, yun siyang ideally kailangan ko kanang bayaran yun ninyo akong airplane, kanang fare na ako sa airplane. Then may ka nga, sorry, wa mo gud mi ba? Ano ra magkita na to? Di ba si grabe kanay libre ni, wala post lang. Post lang. Sikat na katong America. Sikat na. With 300,000 followers. Unsay nga na Nasa sila parlor lugar? Dili siyang balay actually. Sa balay lang. Starting pa man siya, starting pa. Yes. Di ba? So tungod kay imong ipakita, di may na lang na isa maduga. Tawag tumingin sa win-win solution. Ako lang alam siguro nagisulti anong tama ka, baka ang naghatag og proposal, grabe demand, tapos tanong niya, huy, kisa man ka yung hana mo ka mag-demand, basing ingana. Pero nako natungga na vlogger siya diri sa Cagayan. Hindi na ako magnakala. Pero kanang, ang demand daw ba? Ang demand mo lagi. Kaya marag, grabe mo. Revo na over. Mora gina akong tip sa inyo ha. If kamo na mo'y business, then you guys are like, na mo'y cafe, whatever your business is, tapos medyo dagan kayo mo na mag-offer siya nga vlogger, ino lang ninyo polite di number 1, pila din mong followers, then unsay age sa mga nag-engage. Pangayon lang nga mga kwan para mahanay sa nimo kung bagay ba sad mo vlog siya diha. Or ang imong product bagay ba sa iyahang or ang imong product bagay ba pud sa iyahang followers. Pwede man nga millions of followers pero basig bata ra kayo, ikaw medyo dili mangingana ba? Pwede nga na ipangutana. Dali na lang ang vlogger nga mag-send ka proposal. Just in case di ka ganahan sa proposal kay murag dak-an ra ka sa taasan demand, then mag-counter lang ka, mama nga mo ma-offer kay GC ra yun. Correct. Then kung dili siya, then no deal. Pwede rin ka masinaw kay dili mangutan ng vlogger bagay sa mo. Yeah. Kay for example lugar kung imong store kay about mga bata or mga pambata nga mga gamit or ano ba anything basta about bata, then imong vlogger kay hilig og kape. Di ba, di siya mabagay kay... So, the same na, like ako, kung na yung mga tanong sa kuha, ako yung pangutanong kasi target market ninyo. Tamo niya akong market. Ako yun mismo balibad. Bisag i-offeran ko 1 million dili yun. Charot. Pero tumatabangan na nga solicitation. Most of the time, meaning ko nga, actually ma'am, kanimong kuan, murag dili man ako ni market. Mana sa go, kay kabalo ka, sa side man pugod kung ikaw bito. What if kung imo nang gikagat ka? Tadi mo yung market, what if kung wala nag-move? Or wala nagkuhan ng iyang kuhan tungkol kay lay man imong followers. Mo banda gyapon sa imo nga kung na yung mga tanong, uy, okay, kuhan si Bernie yun nga nahayaw kay wala may effect. Di man effective. Mas may pato si kuhan 1.5 ra mag-live na. Just grabe yung kay correct. From the experience galing na siya, Kods. Parero na sa mga sitwasyon sa TV, radio, newspaper. Anam na gyapon mato sila sa mga umampa, radio ads mo, TV ads, na mo i-offer. Tapos pag dili sila uyon, siya wala, no deal. Ana ra ba aton?
Anyway, pero actually, ginangatog yung topic bitaw sa tinud-anay lang. Kato mang kuan. Di mo. Kato sa all pag kuan, budget. Pag-budget. Pag-budget ba sa kuan? Pag-budget. Wala, kuan lang ako nga. What are the things now, tungod sa kalisod karon bay? Lalimang kabay, miski ang isda. Kana bitong tamban bay, kuan na magina kanang logo na magina sa kalisod. Correct. Oo. Kana ba kung magprito kag tamban bay? Mga icon ang icon sa Murag na siyang icon bay sa kanang kalisod. But grabe miski isda now, grabe ka mahal bay. Usahay good mo pariya na ang isda sa karne. Di unahon na nimo magkarne na lang ko kay medyo ma-store pa nimo og dugay, pwede pa nimo gulayan. Iyo. Naputol me. We're back. So asa gid magbayad sa art? Naputol me kanay ni ani ni Saka dinhi kay nagproblema sa kuan. Bayron nun sa RTA. Ganang kay kuning opisina no. Record ka na ko ng tanan mo ani diri matag mosulod diri no. Para nasa bloopers ba. Pero problema sa basi unya mag-inganyo pa kog samot ng mga visitors diri. Yeah, to be honest, actually sa podcast sa panahon ni ginasulti. So ang gabuhaton na mo diri gyud, wala mo gyud mi kanang mga budget for kanang kon kay kanang mga tambal si SWD man na mayana ba. Pero siyempre di ta pwede mo baliban ang gitabo na mo diri. Kung dako gyud nya need, ginapangayo na mo ang resita. Ginapotocopy tapos mangita din mi og mga friends or mga kailan ako nga pwede mo tabang, gina-text na ako na gina-text brigade. Diya mo sulod ang vlog. So karon po dawat mo vlog. Actually mo sana mong ginabuhat ron. So kung nay mag-vlog sa ko so kung sa iyahang ihatag, so mo na in exchange nga mo pili sila sa unsay pwede nila itabang. Like for example, the 1 month baka niya nga sa tambal or ingana. Tapos bear naman, so nanay mga hosting, so maghain po ko sa akong talent fee sa hosting. wala Christmas party, wala. Nana nagsugod na Christmas party unsa pa karon September pa. So muna kanang bear po mo nang ginalakihan sa mga konselo kay tanang Christmas party gusto mangayo. So muna karon kung pila ako mga nagigi ko pa sa ilodan, mas priority gina ko tong mas kuan ko sa mga tambal kay mo ko na ilisod pasaylo agi ko ng mga uniform sa basketball. Uniform sa basketball yung man kanang mga basketball diri na nakasam na to ihatag ko na siya pasindig na mo yung mga extra service nga pwede mahatag si Sam na ibahala na. Gusto mo sa Joris yung basketball na tighilot. Usa ka team Sam kaya mo siya nang usa ka team nimo Sam. Single man sa ka wa masay masuko nimo. Imong papar man po siguro, okay man po siya. So, dili na. Basketball uniform, dili na mo kang Sam. Ayon na sa ko, kay murag di gyud kay kumo palit ana. Taka na pong feeding. Magpa-feeding, tapos ako ipapalit sa bugas. So, ako na lang kay mag-feeding, no? Di na ito na-elaborate kaya niya, awayon niya ta. Mayroon din ba nga, ay na, kay kung wakay kwarta, ayun, nag-istorya, kung di wakay mahatag, hilom na. Anaon sa taba, dagan ba kay istorya ni mo diya konsihal, kung wala kay kwarta, ayaw na sa istorya. Angol. Di ba kaya na, totoo ba kaya na, di ba, about to isda? Isda. Ang tamban. Ang tamban. Balik, so, naitabo karon ang tamban karon mahal na kayo halos mao na presyo sa mga karne. So it's really lisod karong panahon na. So to wrap up things, giunsa ninyo ni karon Brad? How did you guys survive? Ikaw ba giunsa unsay imong gibuhat karon just to press inyo ba to be honest ang ila pag yung mga sweldo ani 2 to 3 months delayed sa akong pag-survive. Sa akong gibuhat syempre na may delayed siya. So mo tong nigahin jud ko ganang mga budget lang ba nga kani pa ko ikaso nga madigid Dugian na po ang sweldo. Nana ni nakasave na ni daan. Kung gidigid ay napagdahom nga digid madilid. I-fix na gid na. Mura kay galon na lang ana siya murag. Then kon gid since ako may budget gud sa Samoa. Wow. Bala mag-away. So ano man, siya pasabot na lang ikaw so si gastador imong asawa? Ala. Ay wala ko na. Sa minito si dili masaligan imong asawa. Dili man. Kusod siya mukha. Di lagi materialistic pero kusog mo ko mukha. Okay, teaser na to na. Nga vlog para mamino siya ni. Bitaw ka lang kanang dili mo sa kusog mo gasto.
normal man gud sa mama nga murag ganahan ko ani mo pa gusto ka ni pala. So para prevent na ako na mo budget. Balag masuko siya sa kuha, balag mingon gamay kay mo ginatag sa kuha dili. Kaya ako mo budget nasa ko ang kwarta ana. Ana ba? Bala na kay para natay napatay kwarta na ito. Magitaw gina. Kasi syempre namin mga bayron nun ba, na mga loan, na mga insurance nga mo gipang-applyan. So syempre may pa ka makabayad pa kasi so kami wala na ni kita nalang ko actually nadawatan diri nga envelope no nga nag-ingon siya nga pila na ka year sir way bayad yeah tapos ako so karon so nahitabo karon imong gibuhat ikaw ang budget gyud ako ga budget isa gana so in fairness but ni effect gyud brad nga ikaw ga budget kuan man dili man gyud totally nga ko hadlok sa asawa at least nga na ni money mapan gyud na man masakto gyud ang kuan ba nay bayron nun kani masulod gyud nako ni mabayaran nako ni siya nga part unsa style siyang pagbudget ba nang maglista gyud ka ginsa nimo lista tanan kay mga envelope ingana ba mo kana lang wala ko na envelope pero so lista lang pero wala nimo gi-separate Excel pero akong buhat lista Excel man ako na okay napabot sa sweldo schedule na ko ang bayaran kay dili man gud siya kanang tanan sa 19 bayaran ako kanang dili man na. So every night due date ba? So dili kay ngona katong kaning envelope sa kuan. Then ako nga tao dili ko ga wala ko kwarta kanang on hand. Nagyon na sa ATM tanan kay once magawas na siya sa ATM magasto gyud na siya. Automatic ba sa nadi ang cash ba? Mo di ko ga bala kanang kwarta ba paspas kay ba mga ana ba? Mo di ko ga withdraw. Ay ako mo withdraw konting bayad na. Na-remember na ako kung mga anak is mga punyeta. Gitagalog 1,000 nga naman ko meeting. Sige drive-thru lang mo ha kay mag-dinner. 1,000 tulo ka buok. Nalipay ang mga kagwang una-una ni Mrs. kay 300 lay gasto or 400. So, kliyan lamig to 50. Sino pagtuo ni Juni? Usa ka kanan ninyo, grabe na. Gitay daw nilang kung sa McDo. Ay, just ka learn. Pero nalang ka sa happy, sad ba? Happy, kaya nalipay sila. Pero medyo sad ka kay... Kagina mo saging na lang galing. Kabalo ba kang ang saging na mo palit dali naman mahinog nangalata na bisag unsa lang kung imbento bay. Ibutan ako garina, itlog para lang siya murag bula-bula. Saging lang mga punog lasa. Para lang yun mausap. Pero at least, sure nakita rin mga at least medyo okay siya. Okay siya, okay ang dagan man. So, I think ako siya ipadayon. Pero siguro, dili sa all throughout sa relasyon na mo nga. Ako ang mudala ko. Gusto na ko, siya gid ang mo budget gid. Maganda akong aim nga siya. Ang ako lang karon is, para mula hotel lang sa ako lang sa amo. Sige ba, nagikuan ba no nga kani, mo na ginisayo, ginilabti, kinakagahin na niya. Nakagahin na siya kani kuan. Balag masuko ka, nakagahin gid siya para ani nga Burag si Sam raman siguro dili maggwanta sa to. Ginaunsa si Sam to, mga tanda, ginaunsa ni. Ikaw Sam. Lisod mo? Gakaluoy ko paminaw sa inyo. Ala, naliw. Sorry, sayo pa tong guest ka. Oo, sorry. Wala po ko na-inform nga budget di ay. Wala, dili usa sa ko Adunahan. Pasensya. Wala naglisod. Wala naglisod si Sam mga. Actually, pa nila ko ang sweldo niya katong November. Actually. Pero wala ko lang utang. Wala ko naglison. Tapos wala man, okay man tanahon. Nagibagong nails? Oo, nagibagong nails. Tsaka lang ko yung sponsor na, uy, wala ka ng ampo lang. Oo, mataimtim na panalangin. Ano naman ng kuan? Pero bitaw, uy, ginoo ko nasa kong notes tanan ang ako mga angay pamayra. Negative ako karong panahon na. Oo. Sa hingtungdan, palihog ko sa mong sweldo. Tsaka lang. Pero kuan, pero more on yourselves ni tanan. Nasa kay mga loans? Nagyapon. Pero di na kay siya nga nakakabonggahan. Nagapil-apil po kong paluwagan. Anak, wala siya. Paluwagan. Nakoy na kuan ba? Nakoy na nakita nga dili siya video siya pero mo siya infomercial ba? Nga dili effective ang isa ka budgeting ko maglista-lista. Talaga? Kay aya na siya mo effect kung imo siyang mo downgrade bitaw ka. Patong gingon niyo ba nga unsay mga part nga dili na pwede part nga pwede give up. Kaya dapat di gyud siya padulong da kay i-give up sa imo kan para mo lawtay kasi imong budgeting nga lista. So sunod no mag-invite tag ka ng pwede yun sa pagdiskarte ba? Katong guest na orminti sa
sa mag-TV sa una, si Ma'am... Ayaw nga pala, no, si Ma'am, sino yun? to? Financial literacy ba? Financial tama ka tong babae, no, nga may diskarte, bag yun siya niya ba? Diskarte, Keyboard, kailangan ako ba? Ano siya? Siguro tanong sa lista ba, na asa niyo i-give up na, pag mo nag-lista ba? Ako mo kayo mag-give up, asa mo ko nga pa? I-give up din mo yung aircon. Ako na ba, mag-electric pan na ta. Kuya na akong asawa, ga-aircon pa, ga-electric pan pa. Muna kasamad-samad na akong ganang lips ba, super dry na ko ba? Kaya ka nang mag-ana, bugnaw pa. Electric pan pa rin magmala. Siguro magagisi-gisi akong lips. Di mo po makaya ba kung... Kaya na, feeling naman ko ninyo. Kaya ganyan sa unang electric pan mo. Di ba? Correct. Actually, lamig kita na sa Westwood sa balay kong abrihan ng windows. Kay morning, hadlok balik balbal po niyong asawa. Kaya dito sa hadlok siya. Dapat, ano magano, sa sige na namina ko sa podcast nila katong taga Cebu ba nga PBB. Silang ano? Chris. Dapat daw, isa pa lang sa aircon lang ta. Dapat daw ang aircon is imo na siyang reward sa imong self. Dapat dili mo siya permanent. Dapat dili mo everyday mag-aircon kay para once maka-aircon mo, ma-feel pa ninyo, aircon na mong ano ba. So dapat dili mo siya permintihon. Dapat kanang aircon reward dapat na siya. Pero sa bagay, lately lang yun, ganahan na ko ani nga setup kay pag uli naman lang mi. Di pratong panahon sa kuan ba nga nagipin mi sa balay. Tama. Medyo arang-arang na, pero more nakuyawan na sa kukaro kini bali na sa online. Sus Ginoo ko. Pero at least ikaw, siya nagyapay gapasam. Unsay mga tipid ni mga ginabotron or kanang just to cop up lang na ako sa tignan ako mga giutangan nga relax ta mo. Kawa cancel do. Di ta magdali. Wala sa ingon nga i-shout out na takasamba. Should. Ayusan. Wala uy. Oo, kanang tipid-tipid gyapon. Magastuhan makog dako kay sa pagkaon gyapon. Food ba? Food gyapon. Mo na ipinakadako niyo nga expenses ba? Oo, food gyapon. Kami mo balay. Sige mo kita craving sa wine. Ano ka advantage sa ko man gud. Syempre, naman ko sa akong mother father-in-law kan nakipuyo. So tis ang renta sa balay, okay. Na-save ko gamay sa food, sa kurente. Di laliboy ka nang makadawat ka ganang notice of disconnection sa. Correct. Ako lang yung kundi lang may amigo sa Tagam. Di lang ako classmate na sa Morisco. Di lang ako na sila batchmate sa college. Dugay ako na putla. Nagaling, Brad. Brad, panghiwa sa tali, Brad. Ikaw pag yung swing down. Mo na naiga pa na mga guard sa imo bang. Kasi na taga Morisco na. Kundi lang lagi. So sometimes but it's an investment nga friendly ka. Brad, you want to know, Brad? Sige, Brad. May galing kay client po nato sa akong hosting ang tag-iya sa ang mamutulay sa Parasat. Kato yung mama, ayan ako. May galing kay mo pin, sir. Mag-deactivate na kayo, sir. Maubay. Ay, kajot lang. Kuhan sa kong gamay, B. Sige, sir, ha. Ba't sa kay, mabayaran magkakarong Bernice, sir. Sus, may na lang yun, Brad. Kaya kung wala, dugay ako, internet, tubig, kuryente, tanan. Sometimes, but anyway, at the end of the day, mo gyapon, increase your income. Kana yun. Kung sa imuhang daily expenses, feel ni mo nga dili gud masigo ang imong income, you need to generate more income. More yun. Market more. Oo. So that's why, sa mga sunod na ko nga mga videos upcoming, mamaligya na migsugod. Kana. Sama sa katong mga tables, mga na. Affiliate ang term, Aaron Brand. Affiliate. So mag-affiliate tayo mga businesses, then let's have atong i-review, like mga executive bags, then i-sell, then may na lang. Dugang sa mga kuan and pati sa atong solicitation. Duha na to responsibilidad yun. Alabi na ako para sa balay o para sa mga solicitation. Para sa katawan. Para sa katawan, mga higala. Kaya na mag-iuban nga lisod yun mabalibaran. So, dira ko to ba itong istorya, mga higala? Kaya nakadawat na ko solicitation para Christmas party nga September pa man. Dagan salamat, Juanito. Please, si Juanito is my official photographer. So just in case, David, dagan na yung mga events, lang. one photo. Naku, mga package.
sa mga events. Yeah. Mag on the day or mga... Sa gina kung official photo, that's kung makita niyo gwapo kayo kung mga shots. Siyempre, one photo akong photographer. Sada maganda yung camera. sa camera yun na kayo. O siyempre, ang new face na to sa gahe ni Bay si Sam. So, tanan ninyong mga resort, mga cafe, tanan-tanan. Sulungin natin yan. Siya mo'y bahala mo sulong, ana. Okay. Libre na siya, libre. Madali sabot, masabutan ka. Daghang salamat. Ingat mo tanan. Babush. Bye! Bye!